matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, Pizza 19, nibuan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Leyte. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, executive order mipasabot nga ongoing ang trabaho sa Palao Market. Claim sa unang kontraktor sa merkado padayon pa nga gikontest sa Court of Appeals. ICDRRMO response clusters gamonitor o nangandam sa epekto sa low pressure area. Organisasyon sa Iligan City Water Works System kinahanglan og technical experts. Sa kauluhan, senador nagpasidaan sa NCAC may tungod sa posibleng sangkuan kuno galing mapakyas nga ipatuman ang expanded centenarian law. Presidente Bongbong Marcos gimiting ang economic team aron tukion ang 2025 nga national budget. Niya gibabantayan sa mga electronic cooperative ang epekto sa bagyong Kirubin. Sa balita sa gawa sa nasod, 32 ka mga katawhan sa Somalia namatay tungod sa suicide bombing o pagpangatake. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Christian Marriage Act sa Pakistan giusab sa gobyerno. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, ongoing ang construction sa New Palao Public Market karong panahon na. Kini ang gipadayag ni Engineer Tata Actob, ang head sa City Engineers Office atol sa legislative inquiry sa nakalabay nga adlaw. Sumala pa ni Engineer Actob nga alang sa completion sa na-design ang unbuild sa naasoy proyekto ang gihimo karon pamaagi sa bag-ong kontraktor nga Metro Stone Ridge Corporation. Gisugdan ang pagpadayon sa mga proyekto niadtong Setyembre 17 ning tuiga. Nikabat na sa kapin 253 milyones pesos ang kantidad sa kontrata alang sa pagpadayon sa mga proyekto. Ang nakalatid nga kantidad ang kabahin sa orihinal nga pundo sa nasoing merkado nga kapin sa 583 milyones pesos. Gikatahong nga padayon paghihapon ang nga gi-contest karon sa lokal nga kagamanan sa Iligan ang gi-claim nga kahumanan sa unang kontraktor sa New Palao Market. Kini usab ang gipadayag ni City Legal Officer Attorney Bert Padilla sa legislative inquiry sa nakalabay nga adlaw. Sumala pa ni Padilla nga wala makauyon ang syudad sa desisyon sa Construction Industry Arbitration na Commission nga bayran ang claim sa unang kontraktor. Midugang sa pag-ingon si Padilla nga anaa pa kini sa Court of Appeals karong panahona. Mihinay na ang tropical depression nga Kirubin o karon nibalik na lamang kini sa low pressure area apan tungod adunay kasagaran nga kahigayunan nga mahimo kining mobalik sa tropical depression sa sunod nga 24 oras. Gitigom sa Iligan City Disaster Reduction Management Office ang mga response clusters aron nga
mangandam. Kini tungod kay nagpahimangno ang Office of the Civil Defense Region 10 nga dali mudako ang Agos og Iligan River nga mao'y hinungdan sa pagbaha sa Barangay Abono, Tipanoy ug Tubod. Ingon man dali nga mudako ang Mandulog River. Padayon ang pagmonitor sa ICDRRMO sa kahimtang sa dagan sa panahon. Gipasabot ni Iligan City Mayor Freddy Siao nga usa ka kinahanglang ayuhon ang organisational structure sa Iligan City Water Works System aron makahatod og maayong serbisyo sa tubig sa tibok Iligan. Sumala pa niya 14 kon 40 ka tuig na ang Iligan City Water Works System nga walay technical nga mga eksperto nga gasuporta sa ilang division heads. Walay mga bag-ong nadawat nga mga empleyado nga adunay technical nga kahibalo. Dugang pa niya usa kini sa hinungdan nga alanganin muhulam og dako nga pundo ang LGU aron nga ipaayo sa water system tungod kay walay technical experts nga makahimo og mga insaktong nga proyekto pag-ayo sa serbisyo sa tubig nga mo-manage nini. Gawas pa sa pag-ayo sa organizational structure sa Iligan City Water Works System, prioridad sa administrasyon ang pagpangita og asa ang mga usik nga tubig o non-revenue water. Mintras giayo kini nga mga isyu, gitugutan ang water utilities sama sa Hanabana og Mindanao Water Cooperative System nga mo-operate sa mga lugar lamang nga wala maabti sa serbisyo sa Iligan City Water Works System aron makatubig ang mao mga dapit sa nakalabayng adlaw. Nakatubig na ang Barangay Abono, diin naabli ang Hanabana. So sumala pa kang Mayor Siao, maayo ang katuyuan sa desisyon niya og sa konseho nga ipasulod ang mga pribadong water utilities gihimo usab kini sa LGU sa Cagayan de Oro, diin tulo ka kompanya ang misulod sa ilang syudad og sa LGU sa Tagbilaran, Bohol, diin may pasulod usab og 5 ka mga kompanya. O karon sa balita sa kauluhan ng pasidaan si Senador Ramon Bong Revilla Jr. sa National Commission on Senior Citizens NCAC mahitungod sa posibleng sangkuan kung ugaling mapakyas nga ipatuman ang Republic Act number 11982 o ang Expanded Sanitarian Law sa umaabot nga Enero. Gihatagan og katinawan sa senador nga angay sugda na sa NCAC ang pagpangapod-apod sa mga benepisyo pag-abot sa bagong tuig kay kung dili mahimo nining atubangon ang kasuko sa mga lulo ug lula nga dugay nang naghulat sa panalangin sugod dihang gipirmahan na ni atong Marso 2024. Gibansagang Rebellia Law ang Expanded Centenarian Law nga naghatag og cash gift sa mga senior citizen nga nakaabot na sa edad nga 80, 85, 90 ug 95 sa naasong balaod mahatagan sila og tag 10,000 pesos. Ang mga centenarian usab o ang mga senior citizen nga nakaabot na sa edad nga usa ka gatos sugod sa implementasyon sa balaod ang makadawat og one-time cash gift nga usa ka gatos 1,000 pesos. Sumala pa sa senador halos 200,000 ka mga senior citizens ang gilaom makapahimulos nini ilalom sa nasong balaod. Busa panawagan sa senador ngadto sa NCAC nga tumanon ang ilang obligasyon og siguroon nga andam na nga mahatag ang mga payout pagsulod sa Enero 2025. Gipanguluhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-usisa sa 2025 nga balaodong nasudnong budget. Kini human gitigom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang iyang mga economic managers o Executive Secretary Lucas Bersamin. Base sa larawan nga gipadala sa Presidential Communications Office, makitang magkaatbang sa usa ka long table sa Malacañang sila si Presidente Marcos kauban sila si Budget Secretary Amina Pangandaman o Finance Secretary Ralph DPWH Secretary Manuel Bunuan o NIDA Secretary Arsenio Balisacan. Una nang gisulti ni Bersamin nga adunay mga line item o provision sa National Budget Bill ang ibito ni Presidente Marcos alang sa kaayuhan sa mga Pilipino, mga tukma nga fiscal policy o pinasubay usab sa balaod. Ana sa 6.352 trilyones pesos ang balaodong nasudnong budget alang sa mosunod nga tuig
una nang gipadayag ni Bersamin nga dili mahinayon sa Disyembre 20 ning tuiga ang pagpirma sa presidente sa nasudnong budget. Apan wala usab gikasulti sa Malacañang kung kanusa ang paghingpit sa balaod sa General Appropriations Bill. Gipasiguro sa National Electrification Administration NEA sa mga electric cooperative nga mabantayan ang power sector gikan sa epekto sa bagyong Kirubin nga nakaapekto sa pipila ka mga lugar sa Mindanao ug Visayas. Nagpagawas ang NEA Disaster Risk Reduction and Management Department og advisory alang sa tanang mga electric cooperative sa mga lugar nga maapektuhan sa bagyo kung asa giabisuhan ini ang mga kooperatiba nga gilayong magpahigayon og haom nga tubag sa unsa mang epekto sa bagyo sa power sector. Gilangkuban niini sa pag-activate sa emergency response sa organisasyon sa kada electric cooperative og ang padayon nga pagmonitor sa sitwasyon sa ilahang area of operation. Gipasiguro usab sa niya nga adunay igo nga material o buffer stock nga giandam aron nga magamit alang sa hinanaling power restoration sa higayon nga mahimo na kining ipatuman. Dungan niini gipasumiti usab sa kung gipasumiti usab ang kada electric cooperative sa damage og situation report may tungod sa epekto sa bagyo sa mga power facilities, transmission lines og iban pa. Lakip usab sa report ang mga gipahigayong partial og complete power service restoration. O karon sa balita sa gawas sa nasod, ana sa 32 ka mga katawhan ang namatay samtang 63 ka mga katawhan usab ang nasamdan sa Mogadiscio sa nasod sa Somalia tungod sa usa ka suicide bomber. Sumala pa sa kapulisan ang pagpangatake ngadto sa mga katawhan nahitabo human ang suicide bombing. Dugang pa sa taho nga gitarget sa mga terorista ang mga katawhan, security officials, negosyante o uban pa. Ang naaso yung pagpangatake giangkon sa teroristang grupong Al-Shabaab nga ilang kalihukan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipirmahan sa gobyerno sa nasod sa Pakistan ang kabag-uhan sa Christian Marriage Act of 1872. Diin giilisdan ang age of consent ngadto sa mga kabatan-unan nga makasal. Sa naasoyng kabag-uhan ana sa 18 anyos ang minimum age, diin angay nga pakaslan ang mga Kristohanong lalaki o babae. Makatabang ang naasoyng balaod aron nga mahatagan og proteksyon ang mga Kristohanong kabatan-unan batok sa forced conversion o child marriage. Apan gituan sa mga Kristohanon nga maghimo gihapon og pamaagi ang ubang mga katawhan aron nga dili masunod ang naasoyng balaod. Sa kasamtangan, walay isa sa mga kasaysayan sa Pakistan ang napreso o gipapreso tungod lamang sa kasong forced conversion. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area nga kanhi bagyong Kirubin. Gibanabana nga na kani mahimutang sa gilayong 245 kilometro sa silangang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte. Shear line ang makaapektar sa eastern section o sa southern Luzon, northeast monsoon o hanging amihan ang makaapektar sa Luzon. Ang eastern Visayas, Caraga ug ang ubang bahin sa Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao ang makaangkon gihapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan gumikan epekto kini sa low pressure area. Samtang ang Bicol Region, Quezon, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ang makasinatiw madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa shear line og sa hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnawon ana sa 23 ug ang kainiton mosangkos sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganeha sa alas 6:15 ug mosahop unya sa alas 5:31 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pidjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Magpasalamat og maingon, mayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.